Dagan ka! Unal! May hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another another blessing na busa tong tanan. Karon ang ika 74 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Pila na ka adlaw nga wala na ko dagan dagan mga ga. Murag nawala na gid atong disiplina na ni padung sa ato ang goal nga 100 day running challenge. Di bitaw kay giubo ko gisipon no, sige klayan akong lawas. Lain gining naong. Pag naging adlaw, medyo lain-lain akong paminaw pero siya pa naglihok-lihok sa balay no. Mo ta nga murag ni samot ginon. Abi na kog mawala og gilihok-lihok. Ni samo. So, karon nga medyo okay na taga. Dagan ta no. Duha day mi kabukro no. Uban mi ni titing. Di mi maglangay. Adto na mi. Wigo. Pila pa lang gani kaadlaw na kabuhay ko. Sakit ako gilid. Natin may kondisyon taron mga ga kay sakit daw ang gilid yun. Pako yung mawa. Snack sa mga ga kay murag hilaban. Kaya niya ako ay opya. Kung ganahan mo palit og paandro dapit sa lapas. Adto mo sa Gurios Bikere kay nindot ilang paano niya, lami ilang tinta. Bali day. Lami ilang pa niya. Nindot ilang tindira buutan. Init mo? Init. Simot. Niman ka na. Ayun init ang tubig, simot. Ay klaro no din. Init no. Samot yun yung ubo ha. Bugnaw ang tubig. Ilhatang din niya. Wala ke. Yung bitaw ko. Ubo dyan. Dua ta? Ibang udah volleyball eh. Yak. Nalingamig tanaw volleyball. Hapon na kayo. Sakit bro ang kilid mo aga. Ano ka ni? Una natin. Kita git ano ka ni? Bunal daga bilang sakit. Ay. Kurang ko kasuhay na ni kasakit. Kani. Dahil ito. Buwan-taon ni. Medyo nawawa. Push na. Dagan ka. Bunal. Ikaw ko na yung bunalan. Di ba ka mo dagal. Okay. Digim na. Ini lang kita. Bawal mag-jogging. Kita pwede kasud ya. Kaya bawal man. Dili ta masud, dili sa gawas. Follow lang kita sa rules and regulation. Kaya kung mo follow ta, kita makasa ano, magamay man siya o dako nga rules. Basta muftuman lang ka. Safe ka pirmi. Anar na siya. Nakapuhay na tagamay mga ga. Balik na migdagan. Ako siya nabog sakit oh. Buing eh. Ako siya nagit-git mga ga. Sakit ang gilid eh. Lain na idagan nga ka na. Natay giba mati eh. Bugnaw lagi sa kong singot. Bugnaw niya ka pa rin. Bugnaw niya. Pero kaya rin eh. Bunal ta. Tawa na eh. May plate rin. Plate lang eh. Wala ka rin eh. Saan rin eh? Secret training. Nalila ko mga aga. Doon sa sunod di gayon. Ang doon sa sunod na itong adagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. See you.